Publiko giabisuhan sa Cebu City Transportation Office nga likayan ang mga dan nga pangsiraduan alang sa pagpahigayon sa 51st International Eucharistic Congress. Ang IEC ipahigayon gikan January 24 hangtod January 29 ug niini mga panahona daghang mga religious activities ang ipahigayon dinhi sa syudad sa Sugbo. Karong Dominggo ang MJ Cuenco Avenue gikan sa MC Briones Street hangtod Legazpi Extension ug Arellano Boulevard sirad-an ug di paagian og mga sakyanan alang sa ipahigayong opening mass sa alas 4 sa hapon. Ang nahisgutang mga dan pabiling siraduan sa alas 7 sa gabi hangtod na sa Enero 29 sa sunod Biyernes alang sa procession ug benediction. Inig January 29 siraduan sab ang mga dan nga nagpalibot sa Capitol alang sa alas 4 sa hapon nga misa nga ipahigayon sa atubangan sa Capitol Building. Ang mga sirad-an nga dan mao ang stretch sa Escario Street gikan sa Hill Garcia Street hangtod sa Juana Osmeña Street. Apilang portion sa Sergio Osmeña Boulevard gikan sa corner Escario Street down to Jose Avila Street. Samtang Enero 31 ang IEC tapuson sa usa ka misa dito sa South Road Properties apan dili sirad-an ang mga dan nga nakapalibot niini. Si CCTO Department Head Rafael Yap miawag sa publiko nga likayan ang mga lugar nga pahigayunan sa IEC aron di na maperwisyo pa. Awag niya sa mga motorista o mga commuters nga magbiya og sayo og planuhon ang mga lakaw daan ug tan-awon ang mga ipagawa sa CCTO nga mga alternative routes.